Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Batitay, si ako. Unsa man ginakahasol nimo? Naibaw ko nga doon kay problema, Anton. Mabasa ni nako sa imong itsura karon. Labi na sa imong mga mata. Ay kong tagda. Kun, may problema lang ko sa amo negosyo ni mama. Mong focus kiko sa pagplano ini. Ay, daoy. Ayaw ko kaayo palabig focus na lang sa imong nakuna sa inyong negosyo. Kikinahalas sa bayan nimo ang pahuway. Murag lison pa ni karon kay Kayo sa? basta. Bugat ang akong problema karon. Busa. Pasagdi lang una ko. No. Dili na mahimo, Anton. Mas nagkinahalan ka na ako karon. Kay doon na kay problema. Nagkinahanglan ka. Iyaya. Iyaya nga mahimong kalingawan, di ba? Taxi. Gusto na. Kun, wa pa ko'y ganang maglingaw-lingaw karon. Gusto na. Hoy, Lino, musta naman ka? Ani akap, pait kayong nitabo nako. Wa nako kay baw kun unsay angay nakong buhaton kun mugawas nako din hospital kap. Lisod gito noon na. Lisod ilhon ang nakaligis ni mo, do. Kay wa may nakatimaan sa auto nga nakaligis ni mo. Ngit-ngit man sang dapita kap. Oo. Wa man nimo ta ori suga kapitan man ta ka. kukuan na. Ay, Saon kukuan na. lang ni nako ani ron kap. Ato, apil mo kunin mo. Ang imo mo ito isgutan, isgutan mo suga. Ay, kabala ka. Di mi mo hunong sa pagtabang ni mo. Ninyong duhan ni Batitay. Imo kita tong kita orag suga. Ayaw lagi kukuan na. Ano mo taon pag ko? Klaro bang mga agi dito. Ay, lagi. Kinangalanon lagi na. Pero, Asa man dayong budget ang anak sa barangay kap. ay, sige, sabat dawan na rin sa katos. Sa man kasigim kag istorya. Di, ay, mas Batitay. Ha? Ay, mas Batitay. Uy, katawa man. Di ara batitay. Lagi. Kap. Yung ano? Tutog lang batitay. Ang anong nagluko maganda sa sahog. Naa ka mas ruok. Ngano ka? Wa man tulog batitay. Bantay man ko. Manoy Lino. Anya, ang saman lino. Mao ka na kap. Ari ragod mo. Masuga. Mohon ko nimo. Ayaw, sige, sikutan ang ako, do. Abi nimo. Abi nimo. Uy, ano ni? Ay, ano ni hao ka man, eh. Naunsa ka man. Si Batitay ako Pagpakaayos, problema maayo. Pagpakaayos, ha? Unsaon man ako pagbuhi aning akong manghod kap. Tita Perla? Unsa man kay problema ni Anton? Trixie, ikaw din ni? Kuan, may personal lang nga problema si Anton. Ha? Unsay personal? Abi na ko bahin sa negosyo ang problema ni Anton. Ha? Negosyo? Oh yes! Abil na siyang problema ang among negosyo. Maupang. Pero, murag mas pugat pa man sa negosyo ang iyang problema, tita. Unsa? Nganong nakasulti ka ni Ana? Kuan, maklaro man gud sa iyang naong. Basta, lahi ang nakita nako sa mga mata karon ni Anton. Bugat gid kaayo nga akong tan-aw sa iyang gibati karon, tita. Oh na, ayaw na ka na siya tagda, Trixie. Lingawa lang una na siya. Agniha nga mabakasyon mo. Ngano man kay tingog-tingog diha, Anton? Pasagdi na lang ko diri, Taxi. Okay. Sige, ako na'y bahala karon sa atong bakasyon. Pero, naglibog paghihapon ko. Unsa bay nalib ka nimo? Klaro kaayo nga doon na kay wa isulti nako.
Unsa? Pero, dili ko mamugos. Nagpaabot na lang ko kanos ang kamutog anak ko sa tinuod. Alaw na kong tagda. Mahimo ba? Di naman gimawas kung naunang ako naligsan. Buhi pa ka siya. Mayon akong buhi lang siya. Buhi pa ko pero inutin ako. Di na ko kalakaw na imak. Dong Lino. Dako kay problema nga gihatag sa Ginoo ko. Mayo lang gani kay ni aga nga miunong namo. Ay, ang dong. Wa may mga buot ning uban na mga silingan. Oy, igo man lang mo ingon nga, hala na, inotil na gyud ay si Lino. Nabali na gyud ay ang usan niya katiil. Hala na, kaluoy gyud. Ana ra, sige lang ingon looy. Nya, way tunol-tunol lang uban. Nay, batitay ang akong nabalakan jud. Sana man lang taon mi ani karon. Adi na mong ko makatrabaho ni. Ay da, unya na lang nato na una dong oy. Manoy! Day, diin man ka. Anong kalit man kang nawa? Dito ko gawas ospital, Manoy, oy. Oo niya, na ako miga dito. Ayaw patakag pangamiga, uy. Buutan man ako mga miga. Ila ko tagaan pan. Kaon ka, Manoy? Tanawa dong, tanawa. Mabuhi yun ang manghod mo, kay dili man mauwaw mga miga. Oh, baday do. Bitaw. Di man uwaw patitay kod. Ala. Hila ka, Manoy. Naluoy lang ko sa atong kahimtang na batitay. Ayaw luoy, Manoy. Uy. Naaman Ginoo. Iingon man papa nga kung gutom ka, ngayo lang kag Ginoo. Mao, husos day batitay dong. Kakaon ka, Manoy, ha? Inom ka orange, ha? Dong. Ang paghilak, dong, kay maapektahan sa namanghod ni mo. Hasta na ko. May laka lang ko na. Karon, ipagawasin ako tanan. Oy. Baya, di batitay. Dong, hilak mo na. Ibot maguna ni mo tanan, dong. Hilak mo man, Manoy. Hilak lang sa po. Kinala may bago sa mga balita. Tinis mga news channel sa YouTube. Ani ko din magsugod sa mga netabo na itong usang adlaw. Basi na balitang ako pagkaligi sa mga tao. Di ba ako magatuwa ka magunaw na sa kong nabuhat? Niunto lamang tao. Ug nalatayan gid ako siya. Nakasiguro ko. Saon man ani ron? Ni ano man sa resitas, doktor? Manoy? Ah, Manoy? Kaon na ka? agugutom maday. Daw na ko'y gihunaw-na. Oo, sa man nauna ni mo. Kung asa tag kwarta, naapang monggoy mga tambal day, oh. Ya. Ako din ako kapangitag kwarta. Kwarta? Ngita ta kwarta. Ako may angayang mangitag kwarta day, di man ikaw. Oo niya.
higdaman ka. Putol man imo tiil. Patay, oy. Ambot. Sao na to, ani? Mendag mo surrender na lang to nakaligis akong tiil. Sus! Ay. Ay, naunsa naman sa buong duha din eh. Nganong Birne Santo naman sa mga naong ninyong duha, ha? Naimak. Andong, Niya naman sa ipalitong nung tambal na imak, oh. mao ba? Ay, mga resita bagoon ay. Problema tuod na da. Maayo untag makonsensya ang nakaligos ni mo dongsa. Unya mo kalit lanig tunga niya tabangan ka. Ay naman to sa batitay na eh. Ha? Uy! Awa mo lang gini ni Son. Agoy, misibat naman sa tingal itong manghod ni mo dong Lino. Ha, naman to diri pag ito nag-istorya. Palihog ko pangitang batitay ng bi. Niyan. Niyan. May balita gyud ba sa nalagisan akong tao? Hospital siya. Ug operanan. Saan na ako? Oh. May mga detalye ba ako? Ang ako na sa kinang nailan sa nakasaksi. Pero, wala din na makuha complete number. Kung mao ka na, dili ko matultulan sa mga pulis ini. Oy, day. Pastilan, niaram day ka din eh. Ay, nausabang ka. Kalit magkagawa. Uot mandugan. Batitay manang imak, oy. Marami kay korek. Dili man kaginawa batitay. Unsa? Uy, pagtarong diha day ha. Tingalig atakiho na ka diha. Hilakon man batitay ng imang. Looy man batitay ni Manoy. Ha? Uy, halan no. Nakasabot gyud ekas nahitabo sa imong palibot day batitay. Kasabot, uy. Naamang good utok batitay. Patay na gyud ni Manoy ani. Wa man trabaho batitay. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!